Brother Sunny, ganong kailangan man na ang tao mo hatagayon og higayon na maminaw sa pulong sa Dios ug mubasa sa Bible. Amen, no? Pagkanindot niya ang pangutana, mga igsoon. Labi ni Gud sa imong kinabuhi, Pastor, no? Salamat. No, alang sa kasayuran sa matag usa, no, gikinahanglan gyud nato mga igsoon nga magapaminaw, no, magabasa sa pulong sa Dios. Nagaingon pa pulong sa Dios, mga igsoon, no, sa Romans 10:17, mga igsoon, nga ang pagtuo daw nagagikan sa pagpaminaw ug sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Mo na mga igsoon sa matag karon ug niya gikinahanglan gyud dato nga maminaw sa pulong sa Ginoo aron ma-build up mga igsoon ang atong pagtuo diha kaniya. Ana lang, no, dalaygon ang atong buhi nga Dios. Amen, salamat kayo kay gingon pa dira na ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang, Amen. dili pinaagi usab sa pulong sa Dios. Kay bisan pagbusog kay ta matag adlaw, kaon ka buntag udto hapon, pero wala ta nasayod sa pulong sa Ginoo. Dili kompleto ang atong kinabuhi. Busa ikaw igsoon, kung dugay ng panahon na wala na ka nagapaminaw sa wali, wala na ka nagabasa sa pulong sa Ginoo, paninghuaa gayud na maningkamot ka na magbasa sa pulong sa Dios. Amen. Salamat kayo nining higayon, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan.